The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone. Aniyan usab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Og karong adlaw aduna na sad tay lain nga hilisgutan o doktrina nga pagtukion o kini bahin gyapon kini sa plano sa Dios. Okay? The perfect plan of God. Okay, so kanimo magtutuo, you know what to do. Use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton mao ang paggamit niya ng imong kabubuton, hinatag sa Dios kanimo, ipagamit kana niya nimo. Og duha ka bahin kana sa imong kabubuton, positibo ug negatibo. Kung negatibo ka, ikaw mo salikway niini. Apan kung positibo ka, mogamit ka nimong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Ang mga buhat 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? So, karon magampo ta sa dili pa kita magasugod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ako kining basahon sa in English nga pagampo og uban kan ninyo ining atong pagampo agi og pangandam sa atong kaugalingon. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, then sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Ang plano sa Diyos. Now, God's plan, mailhan ug makatunan lamang nato pinagi sa iyang pulong. Now, daghang mga tao ra ba ning kalibutan naghuna-huna nga human niining atong kinabuhi karon nining kalibutan na mawa na kita di go out of existence matud pa nining mga tao nga nagatuo niini. Moralag wangtang lang. Okay? Ugma nga sila nagatuo niya ng bakak nga gikan gyud direkta gyud gikas ba ni Satanas nga kinahanglan lang kinabuhi ta
niini nga itong kinabuhi present life o to the fullest. Atog yung gamiton pag sa satisfied yung ka. Full satisfaction sa imong pagkinabuhi, niining kinabuhi tungod kay human ta mamatay, humana. That's it. Mao ka na ilang ituan. Pagkadakong trahedya. And yet, nabihas ka bagang duot sa mga katawhan ang miuyon niini, midawat niining maong bakak mini nga pagtuo. Nga unsa man gyud ang hinungdan nga nung nagtuo man yung mga tawhana niining maong bakak. Nibaw ka nga no? Well, sa una nini, in the first place, wa sila kailang kinsa og unsa ang Dios. They don't know. They do not know, who and what God is. Wa sila lamang kinsa og unsa ang Dios. Wa sila, ngano man wa sila makaila sa Dios. Wa may pagtuon sa pulong sa Dios. They don't study God's Word. Huwag mo na silang kanang imbitahon og Bible study, mga ingon ni ana, nining atong gibuhat. Maingon na sila kakamura. Mga ko'y panahon na na. Busy ko kayo. So, they don't know the learning, ang pagtuon sa pulong sa Diyos, o pag-ilang kinsa o unsa ang Diyos mo, ang pagtuon lamang sa iyang pulong. So, nanginahanglan tao unsa, basahon libro, textbook, aron na itong mailag kinsa gyud ang Diyos pinagi sa iyang pulong. O kining mong textbook, itawag na ito kini og Biblia. Because God has no other way. Wa siya laing paagi nga makatunan siya, mailhan siya, that He can be learned and known. He can be known by revealing Himself. Pag padayag siyang kaugalingon, pinagi sa iyang instruksyon diya sa Biblia. Ug ato kining hisgutan nga as if kini mao ang instruction manual sa Dios. No, bisan ka mo palit lagi kag appliance, ma-TV baron, ma-radio baron, ma-cellphone, mag-unsa. Basahon man yun nimo ang instruction manual aron ka mo unsa makapahimos niya ng maong appliance. You can enjoy. Na kung di ka mo basa, so may lamang ni mong sa paggamit o unsa. Mo na, miserable ka. Mao po na ang kinabuhing Kristohanon. Kung di ka magtuon sa pulong sa Diyos, di ni mo mailagkin sa unsang Diyos, huwag ka na lamang. Naglatagaw lang yun ang imong kinabuhi. You see? So, in our day and age, hindi nga itong panahon karon, di naman mo padayag ang Diyos pinagi o kanang mga talanawon, mga tingog, or any other form of revelation as He did nitong karaang tugon, Old Testament prophets, tungod kay wa pa man mahuman ang Biblia, wa pa gani masuwat ang Biblia. See? So, karon kumplito ng Biblia. The canon of scriptures is already complete. No na. Diha mailhan nimo ang Dios pinagi sa imong pagtuon niini. So, una ta manginahanglan og unsa pang paagi aron mailhan nato kinsa ug unsa gyud ang Dios apart from the study of the Word of God. Kasabot ka? So, ang suliran gustaw karon mao kini na pagka tapuan sa tao karong panahon na. He is lazy. He does not have the desire. Wa siya gugma. Wa siya kainit. Wa kaikag. You see? Wa tinguha sa pag-ilagin sa ug unsa ang Dios, pagtuon sa Biblia.
Ang malang kasulatan God, maura kini ang bugtong tinubdan sa kasayuran bahin sa Dios, bahin sa iyang plano sa atong kinabuhi. The only source, maura yun na ang bugtong tinubdan. So, maura nga magtuon ta sugod sa pag-ila nining unom ka mga proposisyon nga gilatid kini sa Dios. Okay. So, antong sugdan, pagtuon ini, unas tanan, ang Dios, God exists. Okay? Ana ay Dios. Ikadua, ang Dios mo padayag siyang kaugalingon. Ikatulo, ang Dios undanon. He makes sense. Ikaupat, ang Diyos na ay plano. Ikalima, ikaw ra ba ang tumong sa maong plano? Ikaunom, tungod kay ikaw may tumong niya ng maong plano, utangan ka sa Diyos sa imong utang nga ikaw maminaw. Paminawi ang Diyos, buksi ka ng imong hunahuna. You see? Now, may ba banta nga doon ay tulo ka sinugdanan nga mga paagi sa pagsabot ba ng tawhanon, human perception. Ang naguna niini ang pagpangatarungan. Ikaduha, kining imong pagsabot pinagi sa imong makita, imong madungog, imong masimutan, imong matilawan, imong mahikapan. The five senses ba? Empirical. Mo na ikaduha nga paagi sa pagsabot nga tawhanon. Ikatulo, maong pagtuo. Mao ni ang gipili sa Dios nining tulo. Kay wa ni merito. Tanan man makatuo, pandili man tanan mo tuo. Kasabot ka. So, mao na nga ako balikon nga utangan ka sa Dios sa pagpaminaw niya. We have nothing to give God. Wa. Gawas lang sa unsa ang imong pagpaminaw. So, wa ka bang kalinggat? Did you not notice something here? Wa ra ba ta maghisgot og relihiyon? Wa. Wa na sa unsa. Wa na ilabot nini nga itong gitunan nga plano sa Dios. Why? Kay kana sa relihiyon mo na. Wa ta maghisgot og relihiyon, kanang nay asa ka magpasakop nga relihiyon, bahin og pastor. No, mutan ako nimo. Unsa man gyud ning relihiyon? Tubag, ang relihiyon dili iya sa Dios. Diin man nagikan, gikas tao. Ang relihiyon gikas tao. Ang tinuod, bahig relihiyon, ang tao naningkamot sa iyang kaugalingon, pinagi sa kanang kusog niya sa iyang unod, aron iyang makabot ang Dios. It is man trying his best through the energy of his flesh to reach God. Mao na relihiyon. Dumdum ka niya itong turi ni David. O dili turi kanang Tower of Babel. Dili kay turi ni Okay, turi ni Babel. Kanto mo ito'y sinugdanan sa relihiyon. Kaya ang relihiyon, God, naningkamot sa pagbuhat alang sa Diyos kunuhay. Ang relihiyon, kanang binuhatan na sa tao, replacing the function and mechanics sa grasya sa Diyos. Iyang gipulihan. Ang lihok sa Diyos, grasya sa Diyos, pulihan iyang paningkamot. Mao na relihiyon. So, bisag unsang relihiyon, naningkamot gyud na sa iyang makabot ang Dios. See? Any religion, naningkamot gyud to establish a relationship with God. Muna, ang relihiyon is the very opposite of grace. At bang rin na siya sa grasya.
So, what again is the grace of God? Unsa may buto sa bot? Sa atong binisayo ni. Ang grasya God, lihok o buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao, igorang mudawat. Isip mo ni grasya. So, ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Muna paghubad niya na. So, besides being God's policy, kining grasya mo ni policy sa Dios. Og sa in English, gaingon kini grace is all that God is free to do for man on the basis of what the Lord Jesus Christ has done at the cross. Apan, ang relihiyon God, ingon nga opposite sa grasya. Religion is just the opposite of grace. Lihok, buhat, panlimbasog sa tao alang sa Dios. Mao na nga, naibakak nga filosofiya ni Satanas nga iya gyud nang tudlo sa relihiyon. Iyang gisood gyud sa relihiyon. Lihok tao kay tawangan ta ka. Di man mahimo na. Sa may ikahatag sa tao nga to sa Dios. How dare wa magyuhimo ang tao sa iyang pagka why mahimo depraved condition. Nganong depraved? Tungod kay siya fallen race, kaliwat ni Adan nga nakabuhat sa original nga sala dito pa sa Hardens Eden. Gawas kung di ka kaliwat ni Adan, malingkawas ka. Pagkitang tanan kay mga kaliwat man niya. So, napahiran ta, nakapanunod ta sa ilang sala ni Adan ug iba. Sabot ka? So, ang Diyos dili makadawat sa lihok sa tao. Human effort. Why? Dili siya. Human effort to merit and earn salvation by works. Buhat o paningkamot sa tao. Because man's righteousness is filthy rags. Trapo nga mahugaw. Naanas is Isaiah 64:6. All of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. Baho nga trapo. So, dili na plano sa Dios. Ang plano sa Dios, usara. Just one and only one. The plan of God is grace. Ang plano sa Dios, grasya. Now, ato ra kung balikon yung may tungog relihiyon. Ang relihiyon, God, it's with its definition or description. Sa in English, nag-ingon kini, religion is man's attempt to reach God. Man's attempt to establish a relationship with God in order that God can approve him. Because man has done some things for God. Wrong. Sayo. Kinasayupan. So, dili na madawat sa Dios. We can never do anything for God. Nakadungog ka. Why mahimo ang tao? Ang tinuod, ang Diyos naghuwat lang ng imong dawaton ng iyang buhat. Pinagi sa iyang bugtong anak. Iyang gipadaan tao ni iyang bugtong anak. Dinining gamayng planeta. Aron sa pagsulbad sa atong suliran sa sala. Namo na. Igor na nimong dawaton kada. Kung di mong tuhuan kadtong namatay tungod sa imong nga sala. Ang si Ginoong Kristo. So, wag yun. Man can never do anything for God. Who are we to accomplish, to do good things alang kunuhay sa Dios? Unsa may atong mahimo anang sa Dios? Nangita ba siya imong kanang mabuhat para niya? What man can
ever do for God. He does not expect you to do good deeds for Him. Kay siya rang nagabuhat, igo lang ka mudawat sa iyang gibuhat. That's the reason why we have aron dili ta magagama-gama jama-jamag pamuhat og buluhaton aron kunuhay atong ikahad kuno sa Dios nga atong mahimaya kunuhay ang Dios. Usara ang pagi. We have to study sa protokol paagi mando pahimangno pasidaan sa Dios nga atong makatulan only diha lamang sa Biblia sa iyang pulong. Because God diha sa iyang pulong does not require of us anything except using our volition ang atong kabubuton nga hinatag niya paggamiton ta niining atong kabubuton. Okay? Why? Tungod kay God created it for us. God created and made everything for our use. Alang ka na to. That is why what the Word of God is talking about is our relationship to Him. Dili relihiyon. Muna nga ang gisgutan sa pulong sa Dios mao ang atong relasyon ngadto kaniya, dili relihiyon. Di man ang relihiyon ug ang kanang relasyon nato ngadto sa Dios pareha kanang tubig ug lana. Dili na masagol. So what is more important is our relationship to God, not religion. Okay? In fact, religion is Satan's ace trump. Yan ang lugot. Deceiving people through his great lie. Thus, making them miserable like him. Inumdum itong prinsipyo, misery loves company. Namo na. Magampot Balaan na mga Diyos, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan imong pagpatinaw ka namo ug tataw unsa di ay ang among kamahinungdanon sa among relasyon diha kanimo pinagi sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among manluluwas ug kami nadugtong naman kaniya hangtod sa kahangturan. Salamat o Diyos ning imong mga pulong, ang imong instruction manual aron kami magakinabuhi pleasing to you. Salamat nga among Bible study ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mga ministry, gamita kini in a mighty way ug pinagi sa imong kabuoton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.